Padayon ang pagsiguro sa PhilHealth o Department of Health nga makabot sa mga Pilipino ang dekalidad ug abot kaya nga serbisyong panglawas ubos sa Universal Healthcare Act. Ani report ni Argil Relator. Nagtagbo ang stakeholders ug partners sa PhilHealth ug DOH sa gipahigayon nga PhilHealth Pulse o Promoting Universal Healthcare kun UHC through linkages, synergy and engagement sa Davao City. Dinhigis gutan ang estado sa pagpatuman sa Universal Healthcare sa Davao Region. Sa kabahin sa DOH 11, gihingusgan ang pagpalambo sa healthcare system sa LGUs gikan sa probinsya hangtod sa city o municipal level. Sa 51 primary care facilities sa rehiyon, 49 na ang konsulta accredited sa PhilHealth. Ang konsulta usa ka comprehensive outpatient benefits package. Usasab sa highlights mo ang paglusad sa purok kalusugan. Gisiguro sa DOH nga ang matag barangay dunay usa ka healthcare worker. Si midwife, si nurse, pupunta na po siya doon sa purok. Mag-schedule na siya doon sa kanyang mga activities at the purok level. Padayon matud pa ang DOH sa pag-deploy og healthcare workers isip augmentation sa LGUs nga dili maka-afford nga mag-hire og dugang healthcare workers. We really ask our local chief executive na please magsulat kayo ng kailangan ninyo ng DTTB. Sa kabahin sa PhilHealth, gisugda na ang mga proseso ubos sa UHC. Apan aminado nga doon na pa yung mga hanayon sama sa database. Malayo pa ang ating hahatakin. Yung no balance billing, di pa napapatupad ng lubos, especially government facilities, maski may regulasyon na dapat ipatupad natin ito. Misaad ang PhilHealth sa pagkabot sa dekalidad ug abot kayang serbisyong panglawas. Labi na nga taas paghihapon ang out-of-pocket nga gasto sa mga pasyente sa ospital. Automatic coverage. So, pag ikaw Pinoy, you can demand that you are really a PhilHealth member. Kailangan lang magpalista ka sa registration ng PhilHealth. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.